Patay ang usa ka lalaking empleyado sa usa ka dealer og motorsiklo human gipusil samtang namalit sa usa ka tindahan sa General Santos City. Sospek padayong gipangita sa kapulisan. Nahulog na gikan sa iyang gilingkurang bangko kining lalaki human gipusil sa usa ka tindahan sa Barangay San Isidro sa General Santos City banda alas 10:30 sa buntag adlawng Huwebes. Ang 31 anyos nga biktima kinsa trabahante sa usa ka dealer sa motorsiklo gilayon gidala sa ospital apan gideklara na kining dead on arrival gumikan sa mga igo sa bala sa lawas. Matud sa Police Station 4 sa General Santos City Police, saysay sa tag-iya sa mong tindahan, igo lang nagpalit og soft drinks ang maong biktima sa tindahan. Taud-taod nakadungog na lang kini og duha ka mga buto sa armas. Sa pagsuta, naligo na sa kaugalingong dugo ang biktima. Na-recover sa crime scene ang duha ka basiyo ug usa ka fired bullet sa kalibre 45 nga pusil. Padayong ginasuta sa PNP ang namusil sa biktima. Ginasuta pasab nila ang motibo sa krimen. Ginakuhaan pa og pahayag ang pamilya sa biktima.